DXDC RadyoMaN Report. Walay nakitang pagsupak sa balaod ang Police Regional Office kana PRO 11 silang gihimong operasyon sa pagpangita kang Pastor Apollo Kibuloy bisan sa ilang pagsulod sa Kingdom of Jesus Christ kan Kojc compound. Gialmahan kini sa mga miyembro sa Kojc tungod nakaguba na matud pa ang PNP silang compound og properties tungod bisan asa nilang sila gapangita sa religious leader ug daw nahimo na nga garrison ang ilang lugar. Sa media interview kang Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa PRO 11 gisulti niini nga kung aduna may Damyos sa mga propiedad sa Kojc, Abagahon kini sa PNP sa legal ug saktong paagi. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag ni Police Major Catherine De La Rey. Tama galing mga damages sa property. Amo na mong hatag ni ang compensation. No? Na po directly batong children, yan ang hatag compensation. Pero syempre in a proper process. Being concerned and responsable ang PNP. Asama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.